Welcome to El Regnum channel. If you are new to this channel, please do not hesitate to click subscribe and hit the notification bell for you to be more updated of the coming videos. Mga igsoon, natapos na ang 2,000 ka tuig katagal nga panahon. O kay gayunan sa pagbalik ni Kristo sa kalibutan. Mubanos niini ang 1,000 ka tuig nga si Kristo mohari uban sa iyang mga katawan. Aron sa pagsubay sa kamatuoran niini nahimugso ang programa nga The Kingdom of God ug ubos niini ang tulumanon nga consummatum est, natapos ng tanan. Mga igsoon, ingnon ko kamo nga consummatum est kay natapos naman ang buluhaton sa Dios niining pagkatapos sa ika-2,000 ka tuig gikan nga nagpakasala siya din. Maingon nga sa ika-6,000 ka tuig gitapos sa Dios ang iyang mga buhat o sa ika-7,000 ka tuig nipahulay siya. Maingon man usab nga natapos na ang ika-6,000 ka tuig ug ania na kita karon. Sa ika-7,000 ka tuig nga niini ang Dios mopahulay usab. Tungod niini gikinahanglan sa tao ang pagpangandam aron sa pagbag-o sa kaugalingon aron dili na may balik ang nahitabo ni Adan nga samtang nagpahulay ang Dios si Adan niadtong panahon na nagpakasala. Karon natukod na ang gingarihan sa Dios ug mao kini pagasudlan sa nakaandam na sa iyang kaugalingon. Maayong hapon kaniyong tanan, Luzon, Visayas o Mindanao. Labi na gayod sa atong mga soking tigpaminaw o soking tiglantaw dinhi sa atong paboritong istasyon sa DXBD 11.3 FM, ika nga The Voice of the Bitan. Maayong hapon kaniyong tanan, Luzon, Visayas o Mindanao. Apan sa dili pa kita magapadayon sa atong programa aron sa pagbutyag may tungod sa gingharian sa Dios, no? Agi og maayong sugo o pamatasan, no? Maayong hapon kaniyong tanan, no? Unang-una sa atong Supreme Founder sa gingharian sa Dios nga maoy nagtukod sa gingharian, maoy founder sa PDDMC, Philippine Deuterium Development and Management Corporation, o siya usab ang founder, chairman, president ng The Royal Alpha Omega Ring Trading Corporation. Walay lain ang atong His Majesty Supreme King Philemon Ondok Riam Bonanza. Mayong hapon kanimo mahal na hari diha sa temple, diha sa Bethel sa bahay ng Diyos, diha sa New Jerusalem, Talisay Shrine, Dapitan City. O ingon man usab sa mga royal family, sa mga nanay, mayong hapon kaniyong tanan, o usab sa 12 ka mga anak ni mahal na hari nga mo'y mga pundasyon karon sa bawat region sa tibok Pilipinas. O kini inabagan sa 12 ka mga apostoles nga maoy mga board of directors sa The Kingdom of God nga gi-assign ni mahal na hari gikan sa Region 1 ngadto sa Region 12 kasama ang NCR. Kini usab ang iyong ubos nga igsoon si Felix Proceso nga na-assign dinhi sa Region 9 sa 4 ka probinsya, Zamboanga Sibugay, Zamboanga del Norte, Zamboanga del Sur o Misamis Occidental. Mayong hapon kaniyong tanan. O ingon man usab sa atong chairman, president sa The Kingdom of God karon, no? O siya po usab ang chairman president sa The Royal Alpha Omega Ring Trading Corporation. Walay lain ang atong mahal na prinsipe Rocky Y. Riam Bonanza. Mayong hapon kanimo diha mahal prinsipe diha sa temple sa Bethel sa bahay ng Diyos. O usab sa chairman president ng PDDMC, Philippine Deuterium Development and Management Corporation, King Adolfo Vidal Riam Bonanza. Mayong hapon kanimo diha. O usab sa mga provincial leaders, no? Luzon, Visayas, Mindanao, naa dinhi ang atong usa ka provincial leader na assign sa Zamboanga del Norte, si Hari Joel Dagudog. O usab ang atong regional apostol sa Region 6, Hari Florentino Campilan, no? O usab ang ato ang mamulong karon, no?
na gikan pa kini sa Region 7. Siya si Regional Director Apostol King Giovanni Charis, no? Maayong hapon kaniyong tanan diha, mga hari. O sa atong mga ebanghelista, no? Nga gi-assign sa bawat municipality sa buong Pilipinas, maadyong Pilipino kaniyong tanan, o ingon man sa mga pastor nga gi-assign sa bawat barangay sa tibok Pilipinas, maadyong maayong Pilipino kaniyong tanan. Sa mga deuterium beneficiary, Luzon, Visayas, Mindanao, maayong hapon kaninyo. Tanan gayon nga nagsubaybay sa atong programa may tungod sa gingharian sa Dios. Ug usab maayong hapon sa ato nga manager, Sir Charles Perolino, no? Perolino family, ingon man si Ma'am Ivy, no? Maayong hapon kaninyo dia, Ma'am, no? Sa tanan gayod nga tigpaminaw nining atong paboritong istasyon, no? Dini sa DXBD 11.3 FM, ika nga the voice of the people. Apan sa dili pa kita magpadayon sa atong programa may tungod sa gingharian sa Dios, ato usang pasalamatan kanunay ang mga naghatag og kinabuhi nining atong programa may tungod sa gingharian sa Dios. Unang-una ang atong leader sa NCR National Capital Region, si Reyna Violeta B. Proceso. Ang iyang mga municipal leaders, unang-una si Reyna Clarida Labto, assigned leaders sa Muntinlupa City, Hari Carlo Gaa, Las Piñas City, Reyna Lorna Habonero, Parañaque City, Hari Santos Abduhan, Pasay City, District 1, Hari Joel Robel Apiag, no? Pasay City, District 2, Princess Jacqueline Lomri, Makati City, Reyna Liberty Manja, Taguig City, Reyna Felicidad Violango, Patero City, Hari Vivincio Pilobilio, assigned leader para Mandaluyong City, Hari Rodolfo Escuadro, San Juan City, Reyna Marigold Mira, ang ilang mga presidente sa NCR National Capital Region, sa assigned leader sa Quezon City, Hari Gis Motya, assigned leader sa Quezon City, Reyna Rosalia Bumidiano, assigned leader sa Marikina City, Reyna Josephine Arais, Pasig City, Hari Elmerito Arais, Caloocan City, District 1, Reyna Florence Gutierrez, Caloocan City, District 2, ingon man si Hari Nielfredo Pabuaya Jr., no? Assigned leader sa Malabon, Nabotas City, no? Isang mapagpalang hapon po. Hari Nilo Lazaris, Manila City, o ingon man si Reyna Elsa Wamboy, assigned leader sa Manila City. Sumukato ang mga kauban nato, mga assigned leader, mga hari o mga reyna nga naghatag kinabuhi kanunay ning atong programa may tungod sa gingharian sa Dios. Usab sa atong mga leaders, usab unang-una ang atong affiliated sa sekta, kauna-unahang sekta nga naging affiliated sa The Kingdom of God, sa Pangulo nato karon sa Kingdom of God, Malang Prinsipe Rocky Y. Riambonanza. Siya pa lang ang unang sekta na naging affiliated sa The Kingdom of God. Walay lain si Bishop Ramil Morales, isang presidente sa Church of God's Wisdom and His Living Spirit Incorporated. Kani po ay matatagpuan natin sa Purok 6 Puting Bato, Cabadbaran City, Agusan del Norte. So daghang salamat Bishop sa pagsuporta sa atong programa ni Malnari. O ingon man si Reyna Romilili, no, diyan sa Butuan City. Mayong hapon kanimo Reyna, o daghang salamat usab sa pagsuporta sa atong programa. O ingon man si Reyna Mary Joy Ansanal sa Siayan, Princess Maylin Ansanal sa Siayan, Zamboanga del Norte, Prince Gilbert Linihan, no, sa Cebu City, Reyna Helen Andoyo Benito sa Mati City, Reyna Mercy Tumakmol, no, sa Region 10, Reyna Meriel Escobedo, ito po ang Barangay Queen, no, diya sa Cabadbaran City, Agusan del Norte. O gingon man si Hari Dondon Palisbo o si Reyna Palisbo, no, Gloria Paalisbo, no, mga Paalisbo family, no, daghang salamat sa iyong suporta sa sponsors sa paghatag og kinabuhi nining atong programa may tungod sa gingharian sa Dios, no? Ingon niya na mga kagalaan. Mao nga
ang atong programa mahitungod sa pagbutyag, mahitungod sa gingharian sa Dios, no? Wala gilain, no? Wa gilain nga ipasangyaw sumala sa balang kasulatan kaning gingharian sa Dios, kay kining gingharian sa Dios since 1975 nagsugod ng atong supreme founder sa pagsangyaw, sa pagbutyag, mahitungod sa gingharian sa Dios, nga kining gingharian sa Dios ana ra gyud sa kalibutan, no? Wala sa kapunaw-punawan, wala doon sa likod sa kabituonan, no? Wala sa luyo sa adlaw o asa pa diha nagitudlo, no? Sa ubang mga magwawali mao nga gipamatud-an ni Malahari nga ang gingharian sa Dios naa gayud sa kanasod nga gihatag sumala pa sa nisulat nga gikuha ni Kristo dito sa Jerusalem sa Israel o gihatag sa usa ka nasod. O walay laing nasod, mga kagalaan, mga kaigsuonan, no? Gipamatud-an sa atong supreme founder, divine mentor, mahal na Hari Pilimon Ondok Riambonanza, o kini gipadayon sa mga 12 ka mga apostolis nga mga tinun-an, no, ni mahal na Hari o ang mga propita, no, mga ebanghelista, mga pastor, no, ang pagpamatuod o paglig-on sa gingharian sa Dios nga naa gayud sa Pilipinas. Mo kana mga kailangan. So sa walay paglangan natay mga speaker karon nga mooy mobutyag dugang unsay mga butang tinaguan mahitungod sa gingharian sa Dios, pagbutyag, no, ug unsa gyud ang tinuod nga kamatuoran. Kay ang kamatuoran mao may magatag og kagawasan, dili ng mga binakak, binotbot o puro na lang pangsira sa atong mga kaigsuonan. Ingon niya na mga kailangan. Walay lain ang atong isa sa Board of Directors sa the Kingdom of God at the same time Apostolis ni Malahari nga gi-assign sa Region 7. Hari Giovanni Ciares. Okay, Hari. Okay, daghang kayong salamat sa atong maabtikon nga anchorman karong adlaw si Hari Felix Prosiso, ato ang Board of Directors sa Kingdom of God Region 9. Kauban sa atong lawak karon si Hari Florentino Campila napan sa dili pa kita moadto sa unahan mayong hapon, no, sa ato ang mahal na Supremo, mahal na Haring Pilimon Ondok Riambonanza nga mao ang nagtukod sa gingharian sa Dios di atong July 27, 1982. So dako kay pasalamat sa atong mahal na Haring Pilimon Riambonanza nga gitagaan kita og dako nga kahigayunan nga makapaambit dinhi sa kahanginan ilabi na mahitungod ining gingharian sa Dios. Nga kung natong balik-balikon kini ang gibilin nga sitas sa Dios dito di San Mateo nga mao pangita ang gingharian ug ang pagkamatarong ug ang tanang butang gigadugang ra. Mao nang mas dako kay tagpasalamat ni Malahari kay iyang gitukod kining gingharian sa Dios. O kaniya karon nagpadayon kita nalimbasog adto sa kinatumyan, no, kay wala na magilain nato nga kasudlan nga mao ang nagdala sa tinud-anay nga kaluwasan. Muna nga atong hisgutan karon kung kinsa ang tagadumala, ang tinud-anay nga tagadumala gayod sa gingharian sa Dios. Kay kining gingharian sa Dios, gobyerno sa Dios, divine government. Kung gitawag pa kini karon og theocratic form of government or voice of God. Kining ang component sa voice of God, no? Kining gingharian sa Dios. Gidumala kini sa mga hari o sa mga pari. Kung ato kining hisgutan pag-ayo, no? Dili lang ni mga hari ang magdumala sa gingharian sa Dios, kundili usab kauban sa mga pari o mga kaparian. Apan ang pangutana kung kinsa niini ang matuod nga tagdumala o matuod nga magdumala niining gingharian sa Dios. Kay daghan man kayo karon nga mga sekta nga naglibot dinhi lang, dili lang dinhi sa dapitan, dili lang sa Pilipinas nga nagaangkon nga sila ang magdala sa divine government. Sila ang magdumala sa gobyerno sa Dios. No, daghan kaayo karon ang nag-angkon. Pero kana nga pag-angkon giingon pa ni Malahari nga everybody has the right to claim, but all that claims are subject for investigation. Mao na nga pwede
tamuangkon. Pero timan nga kanang atong pag-angkon nagasunod ni ana ang daghan nga investigasyon. Kung unsa ka tinuod, baka na ang imong pag-angkon. Mo na nga aron na atong mahanay pag-ayo kay ang magdumala ni ining gingharian sa Dios mga hari man ug mga pari. Kung atong basahon diya sa Episo 4:11, gingon man din nga unang ipahimutang sa Dios mao ang mga apostoles, mga propeta, mga ebanghelista, mga pastor ug mga magtutudlo, mao kana ang unang gipahimutang dinha sa gingharian sa Dios. Og ang kaatbang ni ana mao ang mga saserdote. Nga kung atong subayon pag-ayo, ang labaw nga saserdote sa kaniadtong panahon, wala may lain kundi si Melkisedek man lamang. Si Melkisedek mao kadto ang hari at the same time pari. Nga kana si Melkisedek gituhuan nga walay sinugdanan o wala ko'y katapusan kay walay nakita nga namatay si Melkisedek. Wala usab makasugid kung kinsa ang iyang mga ginikanan mo na walay sinugdanan o walay katapusan. Kadto si Melkisedek mao ang hari sa Shalem nga buot pasabot ni ana hari sa kalinaw. Na mao kadto si Melkisedek nga ni ana si Abraham didto nagahatag og ikanapulo. No? Si Abraham, mo manggani si Jacob, si Isaac, si Levi ug ang mga anak, ang mga banay ni Jacob, tanan nakahatag na og ikanapulo didto kang Melkisedek. Atong basahon. Og unya si Melkisedek nga hari sa Salem, mikuha og tinapay og bino og siya mao ang saserdote sa labayng labaw nga Dios. Sa tanan nga mga pari, si Melkisedek ang pinakalabaw. Unya, kay si Abraham nagahalad man didto sa iyang ikanapulo kang Melkisedek, kay gitagaan man siya og bino og tinapay nga usa ka dakong simbolo. No? Usa ka dakong simbolo ato ra na karong pagatukion. Nga ang paghalad niya og tubig, ang paghalad niya og bino og tinapay dito kang Abraham, si Melkisedek ang nihalad niya na. Unya, kung atong istoryahon gayud pag-ayo, gikan ni Abraham, Isaac ug ni Jacob, bisan pagikan kang Cain, no? Hangtod kang Moises, hangtod sa mga Levita, nagpahigayon na sila og ritual o pag-ampo sa Dios, pagdaig sa Dios, pinaagi sa paghalad nila og halad nga sinunog. Maglain sila og nating kanding, maglain sila og nating baka nga pinakatambok og ila katong agiwon og ilang ihalad sa Dios kay mao kuno ang kapasayloan sa sana. Pero wala ka na gidawat sa Dios nga kapasayloan, no? Kay dili man kana ang kapasayloan, mao kana ang gi-practice gikan ni Cain hangtod sa mga Levita. Nga gani kung atong tan-awon pag-ayo si Moises, usa kadto kalibitanhon kay gikan man kadto sa banay ni Levi. Nga sa dihang pamatyo na ang tanang mga bata, no? Gipaanod siya sa suba sa Nile River og didto siya natungha sa balay sa prinsesa dito sa Ehipto og gibuhi siya dayon dito. Mao nang dito siya nagpuyo. Bisan siya usa ka libihanon, gibuhi siya dito sa prinsesa sa Ehipto. Sulod sa 40, no, 40 ka tuig. Ato pa kung atong analayso ng ang pagkatawo ni Moises, kay ang nagbuhi niya usa ka prinsesa sa laktod nga pagkaistorya, dako kayong grado. Kay ang usa ka prinsipe anaa dinha ang pagtuon gitun-an gina pag-ayo sa hari kay mao man sumusunod sa iyang gingarian. Oh, si
Moises gitun-an gito pag-ayo. O nang si Moises maayo nga leader kay well trained si Moises dito sa Ehipto. O galing lang sa pag-abot niya og 40 years old, napatay niya ang usa ka Ehiptohanon. Kay dili na siya kaako sa gibuhat sa usa ka Ehiptohanon. Maunang gi-exile siya dito sa bukid sa Midian, sa Patag. O dito siya nagpuyo usab sulod sa 40 ka tuig. Na dito siya, mura siya ka-ermitanyo dito, wala siya kauban. Sulod sa 40 ka tuig. Kung ato po siya mga tan-awon, no? Dito siya making istorya siya sa Dios. Kay wa siya laing nga kaistorya ditong tungura. Hangtod nga niabot ang sugo sa Dios sa dihang nagpangidaro na siya 80 anyos. Nga gipili siya sa Dios nga kuhaon niya ang mga anak sa Israel. Niya paggagulaon ang mga anak sa Israel dito. Na nagdumili pa man ugani si Moises niya atong higayuna kay dili man kaayo si Moises makalitok og pulong kay naa may diferensya sa iyang sinultian. Pero gigamit man siya sa Dios. Gigamit siya sa Dios sa pagpanggula sa mga anak sa Dios dito sa Ehipto nga mao kadtong mga Israelitas. Sa pagpanggula nila dito, no, gipanggula na sa laktong nga pagkaistorya kay naulipon man sila sulod sa 430 ka tuig. Ang mga anak sa Dios nga mga Israelitas nang gula og dito sa tunga-tunga sa kamingawan. No? Kauban ni Aaron, ni Miriam nga igsuon ni Moises, uban sa daghan kay mga katawan nga Israelitas. Dito gipatabag ni Moises ang tanan nga mga pangulo sa mga banay. No? O gipili dayon ni Moises ang mga libihanhon o ang mga libita. Gipili niya nga mao ang magdumala o tagadumala dinha sa balay alampuanan sa Dios. Kung ato nga nalayson kay gi-assign silang mga libitanhon, isip mga tigbalantay dinha sa balay alampuanan, sa laktod nga pagkaistorya, kung ato nga nalayson sa karon nga panahon, ang mga tawo nga na-assign dinha sa balay alampuanan, mga pari. Mga pari. Unya karon mga kaigsuunan, kanang mga nag-angkon-angkon karon, tanaw nato dinha sila. Kung kaparian ba na sila? Bisan lang dili sila gikan sa dagko kayo nga ang mga sikta sa Pilipinas. No? Kining uban karon nga daghang mga sulpot karon ng gawas nga nag-angkon nga sila ang tinuod, sila ang magdumala sa gingharian sa Dios, kay sila ang gitagaan sa Dios. Pero kung atong analayson pag-ayo, kana sila wala makapasar sa kriteriya anuman. Kaya ang kriteriya sa mga libihanhon, mga kaparian man. Pero kung atong tan-awon kana mga igsuon, gikan sa pagpanggula nila dito sa Ehipto. Pagpanggula dito sa Ehipto, hangtod sa kamingawan, 40 years sila dito sa kamingawan, nag-ampo sila dito, pinanguluhan sa mga libihanhon, nga mao kadto ang nag-assign diya sa templo sa balay alampuanan. Hangtod nga niabot ang panahon, no? Another 40 years ang nilabay, nga dito sa bukid sa Moab, bukid sa Nebo, o sa bukid sa Nebo, gipasaka sa Dios si Moises. O igo lang nakita ni Moises ang yutang saad. Kay dito ni Ana namatay si Moises. Igo lang nakadungaw sa yutang saad si Moises. Mao na mga kaigsuunan, no? Wala. Kunya karon kanang sige yawit-yawit dinhi sa kahanginan, naa diri sulod sa yutang saad nga siya kunuhay si Moises. Kunya ang Moises, kung atong tan-awon diya sa balaang kasulatan, igo rang gadungaw sa yutang saad. Dito ra siya kutob namatay. Wala na. Wala na siya nakaabot. Wala na. Ug kunya ang iyang mga
nga kaigsuunan nga mga libihanhon, no, nagpadayon sa ilang gibuhaton sa paghalad sa halad nga inihaw o halad nga sinunog dito sa Dios. Apan hangtod nga giputol kana sa Dios pag-abot na dito ni Hesukristo. No? Gihalad ni Hesukristo ang iyang kaugalingon aron sa pagtubos sa sala sa mga katawan. Sa to pa, hari, yung Moses sa kanya to, wala gid nakaabot sa yutang saan. Wala. Igo rang nakadungaw si Moises. So, sa may naitabo ato, namatay. Tungod sa iyang katigulangon, niabot siya og 120 ka tuig. No? Igo ra siyang nakadungaw. Igo ra siyang nakatanaw. Muna ang nakaabot sa yutang saan, ang iya lang igsuon nga si Moises o ang iyang kauban nga mga katawhan. Sa ato pa, kay wala man na abot gid si Moses, niya igo ramang nakadungaw, kay namatay man siya. Katong Moses nga mo gisultihan ni Malnahari nga siya si Moses, si Haring Guerrero. Mao to'y tinuod nga Moises. Mao to'y tinuod nga Moises. Niya kay napanon po. Wala man po. Okay, tinuod. Kay wa man po, di ko rin nakadungaw, no? No, karon kay naman po yung angkon nga Moses. Dili na. Wala na. Urag ko na siya. Urag ni duplicate ura. Unsa na makadungaw po dagay na ako. Nakadungaw kay nakasulod man gani. Nakasulod. Mo na giingon naabay labaw sa gadungaw, naabay taas sa sa kana, sa kay taas kanang gadungaw, kanang labaw. Pero murang labaw na. Ulabawan. Nagkasulod. Unya ang tinud-anay nga Moises naay ti mailan kay kadtong Moises kaniadtong panahon mao to gitagaan sa Dios sa papan nga bato nga sinulatan sa balaod sa Dios. Unya kadtong Moises nga gitudlo ni Malhari, gitagaan tog regalo ni Malhari. Na ano? To ti mailan nga siya si Moises. Unya kaning angkon nga musurya ra banirig basabado gabi Moses mo po. Naglaray bato sa papan. Kana ra og naa siya ikapakita nga timailhan nga siya si Moises. Kanang sungkod nga taas, pwede mata makakuha ng lasang, naghama ng lasang. Pero katong Moises nga tinuod ni nga gitudlo ni Malhari, naa ati timailhan. Pangutana ng mga anak-anak ug asawa ug unsang timailhan na gipasuot na sa iyang kamot. No, kakita gid mi ana sa paghatag. Ang istorya na itong naging Sabado, nga naagyod no ang espiritu ni Guerrero tuwa nila. Unya karon kung atong istoryahon na kay kana si Moises kaliwat man na sa libihanhon, Libita. Unya ang mga Libita gikan sa panahon gikan sa pagpanggula nila sa Ehipto hangtod dito sa panahon ni Solomon. Nagdumala sila dito sa templo, no? Unya kay giguba man to ni Nabucodonosor ang templo kay gibihag man to ang tanang mga tao. Apil na dito ang mga Libita nga nagdumala dito sa templo. Sa sunod na istorya dahil dito ni Nabucodonosor hangtod ni Ciro, wala na ko kadungog dito nga na Libita. Wala na Libita. Wala na. Kung ato di atong basahon diya sa New Testament, pila ra ka teksto diya nga makahisgot og Libita kay nawala na to. Unya kay insulpot man ni mga Libihanon ron. Mo na. Mo kay imong ika. Unay giingon nga all that claims are subject for investigation. Imbestigahan pa na. Imbestigahan pa na kay tamay katungod tanan nga mo angkon. Nga mo angkon. Unya karon kay ang kriteriya ng Libita mga pari man na. Pari. Ang pangutana na karon nga ni-claim sila nga pari, ang mga Libita sila naapakana sila lisensya nga gikan sa kuan bisan lang kanang gikan sa PSA. Krasam. O wala lisensya, makabunyag, makakasal. Makabunyag, makakasal kay mao man ay mga pari unya og naa po kay ginsakpan nga 200 ka buok ug naa kay kapilya. Pwede ka maka-apply. Nya kining mga tawhana karon nga perting hilabtanuna di man unta taangay manghilabot ani pero ano bang kita nang hilabot sugod nila, no? Kay kita ga program ani sa DXBD 11.38
Ang biya, Oh. malinawon ta ba nga wala kita ng hilabot og bisag kinsa. Pero kanang Musay. sila kasulpot lang aning ato ang kuan sa radyo. Mo ibuhat pang hilabot pahingan lang din mga ngalan nato. Kay Hingan lang. kuno si kuan, Si Harris. si Harris. O bisan gani. Daghan. Kunya, kung ato nagtanawon yun sa Code of Ethics din sa broadcasting, naagi na dito, maigo ginaga. Angay gani na silang ano, kay ilamang hisgutan ng pangalan o mureklamo ta ana. Pan gini sila. Kay di man nun ta naangay nga hisgutan ng mga pangalan. Kung hisgut din ha, yun kanang murag slide lang nga di lang kayo target. Hinga-hingalan man yun. Murang magandang lagi sa KBP. Sige, sige, mao na nga makuha na ngalong na ng sulpot na sila. Mao na nga kung atong tan-awon gyud ang mga Levita, wala na ba yan? Wala na. Wala na di ay. Wala na kay panahon ni Jesucristo. Giputol niya ang signiyon niya sa sa tunga-tunga sa simana, iyang gipahunong ang paghalad sa halad nga sinunog. Kunya ang nagtuo sa paghalad nga sinunog kana naman mga Lebihanon, mga Levita raman ang nagtuon o nagpractice ni ana nga ritual nga paghalad ug halad nga sinunog. Kaya ang mga kaparian karon ang gisunod ni ana mao man kadtong order of Melchizedek. Nga kadto si Melchizedek mao ang naghalat og bino og tinapay didto kang Abraham. Nga gimaterialize dayon ni Jesus Christ nga nihalad siya siyang kaugalingon nga dugo og ang iyang lawas mao ang tinapay. Iyang giula ang iyang dugo alang sa kapasayloan sa tanan nga mga makasasala. Wala na halad nga sinunog. Tuwato pa, wala na ilibihan mo, wala na ilibita sa pagkakaroon. Kay giingon din ha, dinhi sa Pinadayag, no? Pinadayag 21. 21. 12, ingon dinhi. Dili sa diritas Pinadayag 1:5. Gikan sa Hesukristo ang kasaligan nga saksi, ang panganay sa mga nangamatay ug punuan sa mga hari sa yuta, kaniya nga nahigugma kanato ug nagtangtang kanato gikan sa atong mga sana pinaagi sa iyang dugo. Si Hesukristo nagluwas kanato pinaagi sa iyang dugo. No? Siya man ang tinapay. Ug iyang dugo mo yung giula alang sa kapasayloan sa mga sala sa tanan ng mga tawo. Atong padayonon. Sa 6. Og naghimo kanato nga usa ka gingharian. Timan niya, usa tungod sa pag-ula ni Jesucristo sa iyang dugo dito sa cross. Naghimo kanato og usa ka gingharian. Dayon kama mga saserdote. Sa ato pa, no? Mga saserdote ngadto sa iyang Dios ug Amahan. Kaniya ang himaya ug ang gahom hangtod sa kahangturan. Hari di ay ug mga saserdote ang magdumala sa gingharian sa Dios. Apan dili maklaim anang mga Levita. Nganuman kay kadtong mga anak ni Manaha, no, ang anak ni Jacob, mao man kadto ang gitagaan ug panalangin sa Dios. Dili lang ang Levita, giingon dinhi sa Genesis 49:28. Kini sila tanan mao na panay ni Israel. O kini mao ang giingon kanila sa ilang amahan. O gipanalanginan sila ang tagsa-tagsa sumala sa panalangin nga gipanalangin kanila. Kadtong mga anak ni Jacob adunay tagsa-tagsa ka panalangin. O giingon diri atong padayonon sa sulat gihapon ni Moises sa Exodus 24:4 giingon dinhi, o gisulat ni Moises ang tanan nga mga pulong sa Dios. Si Moises ang nagsulat sa Pentateuch. O mibangon siya sa iyo sa pagkabuntag o nagtukod og usa ka halaran sa kinaubsan sa bukid og napulo og duha ka mga haligi nga bato sumala sa napulog duha ka banay ni Jacob.
mga haligi man. Mga haligi. O ang mga haligi binutangan og mga pangalan nga daw singsing nga kinulit nga didto gisulat ang mga pangalan sa mga anak ni Jacob nga mao ang haligi nga bato diha sa balay alampuanan. Ato pa kana di ay mga anak ni Jacob mao ang mga saserdote, Mga haligi. o mga haligi. Kaya ang mga anak ni Malahari, ang anak ni Jacob mao man kana ang sons of Jacob. Apan sa dihang nanggula sila sa Ehipto, gipatawag ni Moises o gitapok kay wala naman dito ang mga anak ni Jacob. Ang iyang gipangtawag dito mao lamang ang mga heads of the tribe, mga pangulo Mga pangulo na. sa tribo. Sa tribo. Oh, mga pangulo kay katong mga anak, mga haligi man to. Mga haligi man to. Oh, mga haligi. Mga anak ni Jacob. Oh, mao tong gipatawag ni Moises ang mga pangulo sa tribo ni atong higayuna. Pangulo sa tribo na unya kanang mga anak kay mao man ang haligi, foundation man na. Foundation diha sa templo. Ang templo mao kana ang balay alampuanan sa Dios. Nya kay kanang haligi sa templo, ang ilang gusto karon kay ilamang papawaon kay sila kuno yung mupuli. Mao mangani na ilahang gibalik-balik na nga sila kuno ang mupuyo diha sa templo kay sila man ang keeper diha sa templo, sila man ang ilang kuno limpyuhan ang templo kay hugaw na kayo ang templo. Dili man, dili man na pangutana dayon ana ug kaliwat ba na sila ni Jacob? Kaliwat Kaliwat ba sila ni Jacob? Kay si Jacob kung si Malnahari mao si Jacob ang iyang mga anak ni Jacob. Kaliwat ba na sila? Naay usa kaliwat pero dili man gyud kanang gingharian nga bulawan ang apelyido. Dili man Riam Bonanza. Mo na nga salamat kay tagdako no nga itagaan ta ni maal na hari ni ini. Kini atuwa dili man ni pangisog o pagpanghilabot nila. Naghatag lang ta og usay. Katin-awan aron bang maklaro aron dili. Gusto man gud nila nga ilogon kaning gingharian. Gusto nila nga ilang ilisan ang mga 12 ka apostoles nga pinutang ni Malahari. Labi na to mga anak ni Malahari, ilang pangkuan o katungod diya sa templo. Mao. Ilahamang ang ilahang gusto nga sila ang magdumala. Ilabi na karon nga ang gipakita ni Malahari sa Dios. Ang gipakita sa Dios dito kang Malahari na nang 1989 dito sa Luneta. Ano 1989? 1989. No, dito sa Luneta. Gipakita ni Malahari dito samtang nagkatulog siya ang porma sa gingharian sa Dios, ang pattern sa gingharian sa Dios. Nga gikan sa central office, regional office, provincial office, municipal office, hangtod sa barangay office. Mao kana ang pattern sa gingharian sa Dios. Gihimo na ni Malahari, no? Unya karon kining nag-anggon-anggon ilang usbon kay sila lang kuno ang giistoryahan ni Malahari. Ilisan kuno nila kanang kuan balaod. Ilisan kita kuno kanang balaod kuno sa Kingdom of God. Ilisan nato tinawanon. Mao ba? Munay sulti nila. Og tinawhanon nga balaod kanang himimo lang wala nagpasika dinhi sa balaang Kay kasulatan. sumala pa ni Mario Ugis. Ingon pa siya nga kaning mga apostoles mo'y nag-usog anang balaod kay nganuman sa una pa kuno dunay preaching anang masabado pagtuon sa balang kasulatan masabado. Kanang gilisan kuno sa mga apostoles kanang balaura wala na pagtuon anang adlaw nga Sabado. Wala na pagtuon pag-preaching nga mo kuno na panahon nga itudlo ang mga kabalauran tulmanon kasubuan anang adlaw nga Sabado. Gilisan kuno nato. Wala na ng Sabado. Wala na preaching kay mga tulog lang kuno magpahulay. Unsa man imong ikasulti ana? Nga si Malmahari gani dili ko magsuri-suri anang adlaw Sabado. Mao na mga kaigsuonan kay kana kung nag-istorya pud ana mga kuan man na magdalo man na mga magdalo
mga sumusupak mangguna sa gingharian sa Dios. Kay gitudlo ni malahari kanato ipabalaan ang adlaw nga ipapahulay. Oh. Ang ipapahulay nato sa Sabado. Munang ipapahulay man ang adlaw nga Sabado, gitudlo na ni malahari kanato nga ug mahimo dili man gani ta mukaon gani ang taana. Kay dili naman sa Biblia pa ana wala na may aso, di naman ta palong-agon kay ang istorya ni ana sa Birnes mao man kadto ang adlaw nga pagpangandam, nag-andam sila og pagkaon kay aron pag sunod adlaw nga pagpahulay, dili na sila magkaluto pa o maghaling. Kay ang tuyo ana aron mabalaan ang adlaw nga pagpahulay. Kunya kung nagbalaan ka sa adlaw nga pagpahulay, sige kang motor-motor din ha sa dapitan, kasuroy-suroy abot dito di pulo kay makitaan man na siya. Yang munaog magmotor-motor wala na kabalaan. Kan mo ko dari ang ilaha kung ipasikat kanang sulat ko nga si Kristo sa adlaw Sabado nagkuan mangani nanambal mangani sa adlaw Sabado to. Oh, nanambal si Jesucristo. Unay ni Mario. Unya ang sigutan ng ngalan kay musgot ng wala tasugod ng isgot mga tao dili sila man gyud yung una. Ang gusto ko nila nga manambal puta o magwali ta sa adlaw ipapahulay. Oh. Unya masupak ta ana nga gina sa Exodus diha ni Moises nga ipabalaan man gid ang adlaw nga ipapahulay. Unya kung susama ta sa uban nga magwali, lahi na puna ang pattern sa gingharian nga gihatag ni malahari, dili man gyud ta maghimo og naay gibuhaton sa adlaw nga ipapahulay. Di pahulay man gani kay nagpahaway, unya magwali-wali noon ta sa adlaw Sabado. Wala na nagpahulay. O susama ba sa gisambingay ni malahari nga adun ang amahan natulog, unya ang mga anak tuwa dito gas yaw-yaw ga chika-chika, istorya-istorya. O ang uban nagkanta-kanta. Ang amahan nga gikapoy sulod sa unong kasimana, unong kaadlaw nga trabaho sa usa lang kaadlaw nga nagpahaway, samuk-samukon sa mga anak kay nagbana-bana, nagkanta-kanta, nagtabi-tabi. Malipay ka ang amahan. Nga gitagaan man kita og sa kaadlaw nga igpapahulay. Mao kana mga kaigsuonan. No? Kana sila ba hari kay kanag mosangyaw wala mo gud sila sangyaw nga kun puro na magid pangdaot aning mga aning kingdom o kaning mga leader sa kingdom. Unya ilaha pangkuanon kaning pangtungloon. O mga matay daw kuno na. Oo, mga matay kay ilisan daw nila. O ilisan ang mga libihanon mo dumala sa kingharian mo kanang gobyerno sa Dios. Sila gimupuli, maghimo sa sila, magpansa sila, magpaordina sa sila. Kaya ang gibulan diha mahimo mga usa ka gingharian og mga saserdote. Sa to pa kanang ipakita nila nga ebidensya nga sila gyud tinuod nga saserdote nga mga libihanon. Libihanon sila. Mga lisensyado po. Lisensyado sila. Nga magpaila sila nga libihanon sila. Nga tinuod sila nga mga saserdote kay mao na sila agyon ang tinuod nga mga libihanon ay muariyan ta diha. Sila atong pabantayon diha. Sila atong pabantayon diha sa templo kay mao man na ilang responsibilidad, mao man ilang trabaho ang pag-alagad diha sa balay alampuanan diha sa templo. Pero ipakita sa ilang lisensya. Kita nila ilang lisensya nga sila libihanon. Libihanon, pare. Sa to pa kay wala man sila kuan, wala man sila lisensya o krasam nga makakasal bunyag as pare. Unsa man na tinuod ka na o unsa man na? Piki. Murag kanang atong istoryahon gyud na o wala gid ka insakto nga ebidensya pagahukman mo gid ka. May pay mamaligya ay diha na o kaning balot o kaning kuan kay naapay permit, napay supaw, may pasupaw na apay papel. Napay papel. Nya wangkon og libihanon, ang libihanon pare biya. Pag mo pare gani, lisensyado. Ana kay papel. Kay pagsulay diha bugal-bugal nga mayong ka diha nga pare be ko, wa kay kapakita nga lisensya, pwede be kanila kasuhan o pwede kanila kuanan kay
kaparong ingnon man ka. Oh. Pare na way lisensya. Mo na mga kaigsuunan, warang dili man unta ta manghilabot kaya giingon Wala man ta manghilabot. Oh. Kaya sila may unang nang hilabot. Ato rang gibalik tong ilang mga istorya nga dili pud maayo para nato. Panginganlan naman gid ng atong mga ngalan. Mao lagi kay gikan sa Region 1 hangtod sa Region 2 mga apostoles. Pinabundak pa. O anak inisog pa. No inisog. Dili para sa ato ang murag pinalangga style. Pinalangga ba. No ingon ana. Dinana man unta kay mangisog po ta parehas nila masamok man. Dako naman kay samok. Samok man. Kay kung atong magtamod ta sa giistorya sa Dios dito nga dinhi sa balang kasulatan ni ingon madini sa Hebreo Hanon 10:36 ingon diri kay kamo naginahanglan og pailog aron kamo makatuman sa kabubuton sa Dios og makadawat sa iyang gisaan. Pailog ra gid tawo mi maayo ani mga hilabtanon. Pikas-pikas hilabot. Ya dili man pud mi makuratan ana kay gisaan naman na daan ni malari. Mao dagay pud na ang katumanan po dari sa naisulat sa balang kasulatan nga kaning gingharian pilit gid kuhaon sa mga tawo mararahas. Mararahas. Basaha ko no kung asa to kun aron ni pa pakita. Naabi na. Wala lang nato pero ako tong nabasa gid gahapon, no? Nga kanang gingharian pilit gid kuhaon sa mga tawo mararahas. Daghan. Muna nga usa sa mga tawo nga gusto nila nga gunobon, kuhaon, ilisan ang gingharian nga mga tawo mararahas kaning perti kaayong istorya, pato-pato sa bersikulo, unya ipaigo dayon na ng mga tao ngayon na ba? Wow. Mga sinalikway mo sa Diyos. Sila ra pwede istorya nga mga sinalikway sa Diyos. Pero kaning mga sinalikway, mo po'y mo ilog sa gingharian. Mga taong mararahas, ika nga sinisulat sa balang kasulatan. Maura na karon. O diya kay, giingon man diya sa balang kasulatan. Nga, to katong niingon siya nga umari kamo ay atong basahon Mateo 25:24 ingon man din o kang hari magaingon kanila diha sa iyang tuo umari kamo mga dinaig sa akong amahan panundan ninyo ang gingharian nga kitagana alang kaninyo sukat pa sa pagtukod sa kalibutan unsaon man kining mga tawhana na dili man wala man gidaig ni manahari kay puro mani mga buluyagon daot gani sukad pa ni sa una diha pa si Malari daghan na kaay ni nakamarka na ni mga tawhana ni Malari kay wani mga sumusupak puro ni sumusupak karon nga si Prince Rocky mala Prinsipe Rocky ang dumala murag yanuhon na nila dayon nga ilahang sila ang magdumala kay nagpato-pato na yung istorya nga sila ingon ana. Saan man na. Sa ngalan anak mga grupuhan? Yawaha. Sa to? Yawaha. Pero sa Biblia, na ba tayo mabasa diya letra por letra? Wala. Sa Bible? Ambot lang kahapon. Sa Bible nila siguro. Siguro sila version sa Bible nila. Biblia. Nibasa nila anak, imbis nga Yahweh, ang ilang litukon, Yahawa man. Yahawa. Wala ta kaya sa Biblia biya gingon ba diya ang magadugang pagadugangan hampa o ang magakuha dugangan waan sa kinabuhi. Waan sa kinabuhi. Karon sa Biblia, murag daghan naman dagay ta Biblia nga nabasa, wa makita pabasa diya Yahweh, Jehovah o Panginoon Jehovah. So wala may Yahawa dito. Pero Yahawa sukat-sukat wa pag yung kitag Bible nga Yahawa ang nasulat. Wala dito no. Wala. Sa to pa sila ra gidugang-dugang. Sila siguro na ma-recognize gud ang ilang grupo nga Yahawa. Naguro sila gipa-imprinta nga Biblia nga Yahawa. So kanina sila pud na pud ni registered po ng ilang grupo. Kana ra pangutana. Kay kung registered, dili na agawon ning gingharian. Dili na saklawon, dili na i-approach, ipangaral ng ilang grupo. Hindi sa mga. Ang ilang style kasi, para makuha nila itong mga tao,
No, ilang Dauton. dauton ba? Aron Dauton, labi na mga leaders ilang dauton mo ni buto dagang pato-pato sa bersikulo, no? Mao man ay mga estratehiya anang mga dili matarong nga ilang i-down ang usa ka tawo aron ma-divert dito ang pagdayeg dito nila aron makuha nila ang kuan kining say tawag ana. Makuha nila ba? Kay buot nilang dauton ang usang tao para lang mobalhin nila ang pagkuan sa tao. So niya, bahin na lang kuan. Ilang isgutan din ilang din ipamugos ka ng 10%. Unsa man na siguro unsa man kasi na o gusto po silang modawat og 10% good po. Kay mao mo ginagi ka kuanan kay kana ilahas kana mao mo ginagi ambisyonan nga kanang 10% nya giusob ra ba pud nila ang sistema. Si Mahal na Hari dunay structure sa 10%. Ilaha lahi. Nya kanang ilahang paano itopod nga kaning system sa ilahang panalapi. Gusto nila nga mo isulod diri sa kingharian. Nga dili man na mo program ni Mahal na Hari. Tapos minus lang itagaan ko ni tatay. Kada oras, kada adlaw, minuto adlaw, istoryahan man ko sa Ginoo. Istoryahan man ko gahapon, istoryahan ko sa Ginoo. Tungod sang adlaw, istoryahan ko sa Ginoo. Pagbasa na ko sa Bible, nakita. Muni akong nakita, gitagaan ko og kuan kaning kuan sa Ginoo. May pa sila kay sige pa. Bali bitaw. Pero kana sila ilaha man pud ang mga buhat. Mo lagi, di man nato ni masgutan unta. Kung wala ko tinadungog nga mga birada nila nga kita na lang tanan may ginahamutan nila. Halos tanan nilang programa dinhi sa radyo sa DXBD ang mga apostoles sa Kingdom of God hinganlan pagyud mo pagyud sige balik-balik. Kita na ko ng ilang sulat-sulat din ha. Gipang-X na tanan. Gipang-X ana. Sa wala pa na sila nag-program. So nagmalinawon ang program nato. Wala ay samok pagsulod nila, sugo nila kumbate, gibirahan tang Kingdom of God anak mga leaders muna mga matay mo to. Pero wala kita nagkuan. Wala ta saling. Karon kay mura man gihapon ilang kumbate. Kumbate man gihapon ilang gusto. Unsa kahana? Nang ilang style. Igo ramantang katubag. Tubag lang Tubag aron malinawan. Wa man tanang hilabot nila kasi sila may una ng hilabot. Tubag na sa ilahang mga panghilabot dinhi sa tuwa. Okay. Kung dili nato ni tusikon, magkanunay naman lang ni. Ang lamigas gani nga gamay kaayo basta maapikhan mo apiki bi po nagpamao. Kay og manitan og mupan ni sila kani ato wa man tayo nang hilabot nila, sila may nang hilabot una nato. Ato lang ang ilang istorya ato lang ibalik nila. Balik lang. Ato ang karon sunod Sabado, murag hapon ang ilang style, iyon ana. Ako mag-predict na lang kung daan na di na ginasla ka istorya. Sige nga. Ako mag-predict na lang di ko daan. No? Baga sa propesya ba? Nga karong Domingo, mubanggit pagani na sa istorya nga makadaot sa kingdom. Mga ngalan nga dili maayo nga ila ang pangtunglohon ang mga leaders. Tagaan sila karong Domingo ha. O ultimatum Sabado. Para Sabado ha. Pero sunod Sabado di na ginasla ka istorya. Basta manghilabot. Ako ginang ipropesya di gina ka istorya na. Basta manghilabot. Basta karong Sabado. Muyaw-yaw pagay na manghilabot sa kingdom. Mura ibot pang daot na to. Muna diharag sila taman. Di naging sila ka-on air aning boses sa mga buutan. Magwali lang gud sa ilahang kinaugalingon nga pagwali. Dili lang magdaot sa ubang katawhan aron lang nga maisa sila, madayeg sila. Nila lang ilang program nga maayo kayo, muni programa sa ilang grupo, ani ato ipadayon kaning programa ni Mahal na Hari nga nindot bali po ng mga leaders tanan ilang pangtunglohon tapos pag-exam dia paghinganlan pa ng ngalan nato. Pa naman na. Di na. Bawal naman na. Libel man na. Sa kahanginan. Muna gingon lagi nako nga karong Sabado makadungog kay ako manang panon. Kay ano na nila, di murag balik di ko nato sila. Karong Sabado manghilabot pagani na sila.
Ingna kung bakakon, karong sunod anang Sabado, di na ka-on air na sila. Oy, ginaangay nga po anon. Di na gina sila ka-on air ba? Kaya. Mo lagi kay kining atong oras. Gamay na Oh, gamay na lang gyud kayo, no? Mao nga sa ngalan sa atong labang magtutudlo, no? Sa dili pa ta matapos, no? Namilit sa atong provincial leader si Harry Joel. May hapon sa tanan, sa labang tanan sa mga hari, yung Dr. Malansa, among Supreme Family Founder sa Kingdom of God. Salamat kay mga hari sa kagayunan kami nagka-tapok-tapok din yung mga istasyon, DXBD 11.3, The Voice of the Pican. Salamat kayo sa among, salamat po ko sa akong mga kauban diri sa mga ang tulo ka mga regional director o apostolis ni mga hari sa Region 6 o Region 7 o sa akong labaw sa among Region 9 si Mahaling Felix Prosiso. May hapon nga natong tanan. Okay, Hari Florentino. Maayong hapon, mahal na Hari Pilimon Ondo Bonanza. O sa tanan nga naminaw, maayong hapon o ako kini ang inyong ubos nga igsoon, Florentino Campilan, naasahin sa Eastern Samar. Okay, Hari Giovanni Sharis. Sige no, maraming salamat daghang kay salamat sa ato ang mga magigiting tagasunod no. Thank you for watching. Reggie Francisco Tabio from Cebu City, Jeffrey Bation from Sikayab, and Ricky Rebenito straight from Aklan, Jolito Timugan from sa Bohol, Jolito, Rena Edna Malinis sa Sibugay Province, then Hari Jerome, sa akong asawa nga nagtanaw. Okay ro, di kalimutan lang imong asawa rin na. Hari, okay ro. Sa ngalan sa atong labang magtutudlo, mahal na Hari Pilimon Ondo Bonanza, o ingon man sa atong ang chairman ngayon, si Malapit Spiraki Were Bonanza, daghang salamat na mahal na Hari, Malapit Sipi. Kini yung ubos nga higala sa kanginan, Felix Proceso, ngayon kaniyong mabuhay Kingdom of God. Mabuhay Kingdom of God.